salamat kay tanan. Suguta. Sa wala. Gikan Surigao. Maglalas para ni MP3. I am on that good shit, Ramstein. Dili ni kong lost thread. Beef ninyo pambata, gikapoy na kong panotpek. Dili ni pakol, kid buang bat dili stupid. Gahi rak. Sound to. Gikan Tihero. May sandas mo Ben Pluma. Abig tigat tigo pasimpirani kong makatira. Abira sa Cebu, kalibre pang Makati na. Sa akong skills kay ako ananing ultihan. Mulabok na ning manok sa inyuhang apultrihan. Di mataba. Big shoutouts ko ni Sir Wang Tran sa Tanang Biwinsalo. Yes, so mga kwintos, daw si MP3 piliyaw na si Ben Pluma. Yo, minalan ng tanan boy. Nandalan battle, enjoy yun ng tanan no. Judges, first round Ben Pluma, yo, minalan ng tanan, let's go. Yo, dobra. Bayot game? Congrats, Mike! Kaya nalakas Trapulo koneksyon. Binagin mapugna nga sa entablado, ikaw kay mo sampa. Pasalamat ka sa imong asawa. Nagisugtan ka mga rampa! Murang yung nakagawa sa hawla. Feeling guwapa kaya ang karaho. Sukat na inis kong profile pic gamit inunaw. Gichatan ko sa mga Arabo! Ikaw ba si MP3? Ang champion ng Surigao? Kung si Sixta, pinador ng Timog, siya kay pinador ng mga Holitsaw? Bayot ni si MP maong I smell something fishy. Kaya gusto siya o boli now? Kung niadto pa ka sa Robinson's Galleria, ikaw tato pa mo yaban sa kulitaw! Karon ikaw kay nabuko. Tanawa na to dili ba nila og duot. Fan man tayo ni Naruto, kinibayot na way buot. Karon ikaw kay nabitek. Si mong gisulod na gubot. Paborito niya, nag-give siya technique. Tapos itusok sa lubot. Tungkol sa imong kabayot, daghan ni ang natakdan. Kagi mo siya technique galing, awa na naghan! Ayaw sige paduol! Ay sige paduol sa mga nagtukod ani nga liga! Bida! Dapat mo lihay ka! Tanawa ra good! Hindi kasi siya liyaw si tata! Pero kasi mo bigay ba? Pero, sukad na kaila mo mista, imo na kong gibaliwala. Imo na kong gibaliwala. Tungod sa lefty, kinimpisti, nangakog mga liwa. Swerte ni sila mura o sinihan. Mauna akong gibilipan. Kung wala rin si Mike, autopaglimista. Sigihan. Sigihan, game! Tao-tao dati ay nga. O yan ba siyas ba ding? Sila, gaw, mura na sila paning. Ilang na pagpapailaw, law, ay sige masila kihin. Nakain mo siya, aw, ito saan masila, GM! Ang sama na imo, brat, pero sige ba natin na kumat? Pero agad sa inyo, so bitaw, it's ni Mike si Cookies. Pero katong nagbuwag sila, gusto mo makabaw sa reason, hindi kalimutan ba niya ang biplog sa kadakatin o sa bacon? Nakatilaw po ka ni Bryce, Dap, Making, Manuel, Dave de la Cruz. Grabe ni siya umutong! Unsa na inulubot, Mike? Tumutuong! Gusto mo counter space ka bara? Gusto mo makatong sample? Katong gilubot ka nila sa imong lubot? Naging mo black hole. Kaya mapinay, iyang famous.
Murag pinayot iyang asset. Para lang mo famous, let's joke, is it fucking a planet? His favorite is Uranus. Uranus? Uranus? MP3 bars, bitch! O gusto mo makatulog og lain sa kung ka-harsh na mayabag? Manong imamakong sa imuha, Mars ko ng tawag. Pero kabaw na ko ni mo, Mike. Magamito ni mo gibanat ni Nagnag. Kaya na binabas sa retarded. Una na tikadaan na gamito po niya akino nga ng piling sa 500. Una na tikadaan niya, gamito po niya mo na ng piling akino sa 500. Di ko na yung matunto. Di man yung magsilbi boss kung storyaan kay punto. Aquino, 500, basing kining tos imong gusto. Kumpirmado na ka, Mike. Tugay na ka legit. Mga gamito ni mo sa kuha. Katong mga pinag-ingana ay ang estilo. Hindi siya gusto nga na sa awit. E kung wala sa tong mga pilit, di masad ka makadikit. Siyempre, adto kong Mr. Lefty, mas huot iyang lubot. Yeah, grabe mga gay jokes. Kusuga dyan sa tingog. Kung ako, biflock o bacon, ikaw di ka makalimot sa akong itlog. Abalo ka ron sa imo rhyme sa Marco Aquino. Akong amigo, game! Bago ta magsugod, shoutout sa Rapolo sa pagkuhag mga hasik na performer. Dagay bagong solid na mga writer, mga sunstar na reporter. Kamura ko'y makabuhat ani nga match-up sa kalakok sa inyong roster. Jovit Valdivino versus Bogart the Explorer. Kay siya, the icy pen. Ang rapper na trying hard mag-Taglish. Pagkapistira pod, Bisaya na gani mag-Tagalog, mag-in-English pag yun. Amigo man tabay, pero kalisod yun isuporta. Okay naman ang tana kung kamura ni G ay ang magstorya. Munang di ka pwede magka-iPhone, kay ma-bullshit ra ka sige. Munang di ka pwede magka-iPhone, kay ma-bullshit ra ka sige. Kapila mo pa balik-balikon hangtod masabtan ka ni Siri. Di ka pwede mag-call center, kay for sure kang ma-upset. Di ka madawat sa Accenture, kay di man sure ng imong accent. Kay sa battle ni ng 0 MB, iyang giray mang take sa sweep. Kadumdum ka. Dili mo ni ma-take. Di na kailangan og lampaso kaya ako aning isweep. Ay, yung sa nimo huna-huna nga iray mang take ug ang sweep. Sa to pa para nimo ay dalan nga hiwek. Kay straight imong strip. Now, killing piece of... Yeah. Killing piece of cake kay Makik. Gonna wake feeling weak. Iyang kapalaran kapildihon. The fate is defeat. MP3 bars, bitch. Yan ang pina-Winston Lee pa dun sa battle. Ingon siya, mga pakol nga gatahol, mga dagol nga nagjakol. Ha? Mga dagol nga nagjakol? Matay bogo, palibay. Abi ko pag mag pina-Winston, putso-putso radiay.
Diritas bayot. Diritas bayot. Kay maumay pero ning ginaanggel na ako. Pero di ba mauman ay itaw ganin ninyong JP Arias sa sugod. Dahil imo kong yapil-apil, hangtod ako na lang ang ginasungog. Pero Ben, I have a question lang. Katong naamoy tuong tunig cry, katong naamoy, Pero Ben, I have a question lang. Nganong kada naamoy, I have a question lang. Nganong kung naamoy tuon to ni Climax kada mag-practice mo mag-check-in man? Real talk. Silang JP Arias, dagan mo'y picture in the same bed. Sus mo radyo nung correct. Nakitapad pa ni GI sa usa ka kama, bisag ang ka-3 double deck. Matay kuyawan ninyo banding. May gani wara po'y atua. Gadako ka nga Aquino, pero sa mga boy, abunda. Munang ikaw ang dapat muladlad. Abi ninyong straight guy ni, pero ginatago ang identity nga murag fake ID. Sige, sulti MP3 ba din to put the blame on me? Ginapasa ng bayot iyang sakit nga murag HIV. Nagsaligra kang nag-champion ka just to say that you're the best. Gatagok sa likod ng title, murag table of contents. Pues tonight, nanay bagong champion ng Rapolo's gonna take your fucking belt. Wanay gamit ang bragging rights now that you've got nothing left. Munang pag-spit pag mga gay jokes, ipakita nga Munang pag-spit pag mga gay jokes, ipakita nga you're still the same. Kay ikaw rapoy ma-KO, wala na ilain pang ma-blame tonight. Ang imong title kay i-take home, pero lain ay mo claim. Saktong ginatawag ko ni imong rainbow, karon tapos na imong rain. Kanto, Benbluma! We gotta no? Yo, Ranto game! Nag-check-in daw ni Climax. Imong banat itchos ra. O, nag-check-in lagi ni. Nag-jealous ka? Ranto game! Sige, sugsugay lang usata. Sakto nga na ako'y pangintrimigo. Hindot lagi ang lalagbara 6 final sa Puro ni Pilipinimo. Abinakog mo sa ler. Abinakog mo sa ler. Pero ang ban o Ivar, kung magsilbi kining pakikay, kay lagi nagkahinay, nagubain mong karer tungod lamang sa VI. Oo, nakadaog ka lagi kayo siya tayo sa lalagbara elimination. Ug ni Morse sa Duba 12. Pero ang kamaayo, nawa mo ragbuwa. Kaya pag ako sa second stage sa lalagbara, gipitira ka sa bata, nga grabe ka 6 sa luwa. Sunod-sunod imo mga battle, pero imo pag-abis, makaguwa. Bayot yung gamay, kasi na mo kaya ang straight man nga duwa. Kung storyaan kay sulat, abi ko yung master pagsugod, pero wala kay nabuhat, na under ka sungog, mudaog ka pa unta kung gadaster ka buog, sundalo sa gubat niya, quarters na kutob. Abi kong ikaw pinaka-dope nga ali, pero imo mga move na wane. Abi kong hard ang MP, soft malagi. Kisa laglag para, imong schema ka slow. Puro intriga ang show. Wali mo masayo-sayo ng LLB mo rin sila o glow. Pero ay ka, bausa na yan ay. Una, pinili ko sa lalagbara, pero gipili mo po ako si Buesa at si Merds, na puro ni Pilbini mo. Wow! Nagkanami sa imong atake. O, napildi laki ni mo si Buesa at si Merds, pero nga nung walay trace sa pagkalalaki. Mike, wala kay kwenta sa Rapolo, Mike, walay quality. Basura ang suwat, bulok ang artistry. Wala kay pag-asa by the wata na lang heartedly, napatapo naman ang Mike ang murag Cardi B. Hoy, di ka mo dikit amigo, kay wala ka mong imba. Giyang Dominic Panteho, sa Rapolo, di na ka mo binta. Kay wak na ama kay ka mo letra, piti ko ako na amo bingga. Ang
ko ang GDP nga murag ekonomista. Amo kasabutan na. Sorry kasabutan na. Oo, gikan pag Mindanao. Gikan pa Mindanao. Gikan pa Mindanao. Pero yung pag-ari, mawad agbili. Ay, pag piniling import, Mike, na alam ni Marshall Dere. Di ba idol man mo siya? Maklaro magod sa imong buga. Aw ampay po niya. Di gusto mo siya tabangan mo tog duha. Pero ang nakaapal, ikaw raong ako. Tanaw na to kinsay magadugo ug sa sinuwatan, kinsay nagkapugo ug kinsay nagkaungo. Awag tangon ka dire, mauna isugo sa pangulo. Matik ni nga si Armay, wala logo sa napolo. Katong iyang closer by, sige, atong palakpakan. Mike ka nag-cross, logo sa Rapolo, di ba linya na ni Barbarian? Nangawat ka og linya sa champion sa Bohol. Grabe, solid imong title. Basura jud nga rapper kay hilig man mang recycle. Nya sa tournament ko. Sa tournament, gilaglag ko sa second round. Maunang unbelievable. Naging kontra ko ang champion karon sa final spin. It's a miracle. If tonight di ka mo step up, imong mga linya way palag. Masulod ka sa akong rounds if you don't think outside the box. Kay gikan imong Chito, Barbarian, Ban El Shaddai, humani Ivar karon Ken Pluma. Napud ang next in line, maka-stress pud ba ya boss? Kay murag dili random ang pag-match up, makapangita kang putag Malboro kay permi champion ang gihatag. Pero compliment na lang pud ka kasi just means na kung magsalig. Nga kada tuig ko nang hasi ug nag-improve sa akong hobby. Ikaw, hantod karon puro potential. Murag rookie nga, ga-study pa. Ako nakasulay na kong improvement, kining pen ni Agi ba? Kay unsay na-prove ni mo karon nga tuig. Nga makadaog na ka sa flip-top, mao ba? Nga naka-win streak na kagduha, human sa imong lose streak nga 5. Sunod-sunod ang pilti, gago ka. Ang kalidad ni naog na, duha ra ka daog since 2020. Sus, gidaog-daog ra. Kay mao man gud niyang style. Si GI, gihimong martial artist. Aron lang makonect ang Food Panda sa Kung Fu Panda. Gipugos sa pisting hinayupa. Kabalo ko daghan mo garing gato o dili ni matungkad. Pero kung susiho niyang bars kay puro weak inig halungkat, niabot ng Food Panda ang martial arts pero ang delivery way sukmag. Kay puro inventoral angle, maunay trip aning amaw. Si Zero MB, gihimong smuggler's wannabe. Si Zero MB, gihimong smuggler's wannabe para ma-wordplay sa panglaw. Pati uyab ni Floji kay gidamay. Lingon nga manggagamit daw si Kairam sa paghimok issue mo na talent. Ni anak tungod sa pag-invento nga murag Inspector Gadget. Medyo advanced lagi ang writing, but for me, wala rani. Naimulti ang mga verses pero ang storya fantasy. Imong philosophy sa battle nag-agad sa fallacy kay way pulos ang multiverse kung wala kas reality. Maunang feeling ni star nga di paglisod basta battle. Kinsay di makahimok bars, maghimok-himok man pag angle. Suko pas mga Marcos tungod sa fake news, pero nagapos ka sa estilo. Nga maghimok-himok po ng storya, maoy nagpakusog sa imo. So nga nang maminaw pa man mibay, o mag-antos pa kanimo kung namak mo na mibay nga wapod ka nakalik kayo niya parehas ra di ayang mga Marcos ug Aquino. Girilto ko na diretsyo, bahala nagmanglood nga nabisto. Kining bogo mo tiporok sa kung komo mapiligro. Kung na-expect kang friendly battle, di ni puro songog para nimo kay isultian rapi kas tinuod mo na tinuod na amigo. Sir Bluma! Tanawa! Nawa na ang tingog. Ingala din siya kabulok. May, luwas na ang ulok. Mike, ano yung pagkalalaki ba nagkanihit na? Tanaw mo si Mutin, be. Oo nga, oy, naipit na! Marandre, guys! Yo! Dagang salamat, Rapolo!
Salamat Rapolo. Kapag ako mga diliigok kini akong mga pulong. Salamat. Kayong gipaasa akong dunong, magitagaan ang paghigayon nga dali na pud mga tungtong. Nagaw ganang isulti. Sa mo alipatakan dagang kay nakaungong. Pero sumbadong sa ako ni akong kontra. Hangtod mo pilit sa ding ding. Oh, grabe ni siya kapabad. Bisag ang ulo kay lapad basta angalan matapot. Sa iyong pagrap-rap, siya inat agad isang kasalang maabot. Upat ka lugar mong gi-represent. Dumaguete, Leyte, Surigao, Yubik, kini nga MC Bisto, Feeling Green Archer, porque gi-represent niya ang DLSU. Dagang pugad na ilad do, nga murara og umigol, kung ikaw Green Archer, ako Blue Eagle. Taga-asa mag-ka-Indio. Galibog ko sa imong info. Mas pila pa na National University para makapapog ka asa ang MU. Ours, bitch. Diba, bibiyaan ng mga grupo ng mga asylum, kinag-away mo ni Gustav, di mo siya mapasaylo, pasensya na kung akong naugkat. Gikalimtan na lang ni mo siya. Pag guman siyang grabing, labing-labing, kung si Gustav gahig o, ikaw gahig kasing-kasing. Mamiya ka man ikag-grupo, makaiklaro pa nga. Gibiyaan pa ang asylum, unsa maayo na ka? Ana pa siya? Tangina, nakaka-depress? Kipeng ka lang natalo? Hindi mo ba alam na si Pempluma binibigay kapag may FC na ngailangan ng panalo? Pagagna, may kanang tawon, imong tula, puro buwa, agawon. Ubay-ubay na unta akong daog, kung wala natuwa akong mga duwa sa ahon. Nga kusog pa kayo imantay mga linya, mga MCs iyahang pinahon. Karon nakadungyo sa mga repa kasi dapat ang akong sitahon. Game! Anak ka ni El Shaddai. Kung champion ka dito, sa Rapolo di ka safe. Flower ka dire, imuuran akong piece of cake. Ang flower, ihimo flower. Char! Robiya! Kusuga sa punchline. Mikey ka mo sulat. Nakaana ko si Cloud9. Boo! Wak! Ana siyang barbarian. Murag unang championship ni Lebron. Kidiritso ni bakbakan. When I bring the hit, dili na okay si Barbarian. Wow! NBA reference! Kigamit pa sa debate. Dili okay si Barbarian, okay si Waka Kilate! Napa! Gani. Ayaw maghinilas ang anani mo silence. Wakay lisensya magmaayo porkit ang sulat license. Ang pangutana kung sila kay minggutan ka ba? Di porkit nag-isgot ka og license bike, professional na ka. Ang imong wordplay MP, pag-kinder pa, kipugos pa niya ang license, unsa, fixer ka! Ana siya ni Wi-Fi, pangag, daot, lagum, talo, PLDT ka. Sabta na kay karong gabi, PLDT ka. What the? Wow! Siya, PLDT ka. Si Awa Gutsoy! Tabi pa rin pag PLDT, hinaya ko to! Okay, pilitra ka ayo, Mike. Kung ako nagaling tukion, ay kung ginahipambok ko niyo ang linya sa PLDT, diri pag-yun sa koneksyon! Yaon sa, Mike. Proud na kay Kaana. Kibunga na si mong kahago. Mugamit-gamit og ratio mga wordplay. Ano mapakita niya kung unsa siya kadato. Ang ako masulti ni mo, Mike. Marunong ka. Hagwa ni siya Leo, pilit wordplay with Tata. Awa! Rapulo na! Pero sa tinuray lang, mas maayo pa si Loco. Isa niya pa yung mga punchline niya, but ikaw. Sa tinuod naman, no? Ang tanaw ng Mike,
Cloud9 ng Surigao. Last round, MP3! Now, bisa kung sa lang ko nung ni Bonnie. Bisa kung sa lang ko nung ka lang akong i-represent. Maulingon ni Aling Piste. Ikaw galing niabot na kag Bohol, Surigao, na sige na kag Kapildi. Patayan mo tong sa gipanolti o gisaligan aning bangog. Kung nidayo ang Rapolo sa Bohol, ikaw ray wa nakadaog. Yeah, guys, giray niya ang flower, flower, sa char. Grabe ang rich, abot man sa karkar. Nya akong mga wordplay kuno kay dili kay puro rich. Una nya feeling kuno na ako kay dato na rich, dato, bobo, gago ka. Pero, Ben, imong gipon ako mga linya. Pero ikaw ang elephant in the room that we need to address. Usa ka high-profile artist in Cebu, pero mid-tier at best. Kay unsa may mga linya nimong nitatak, puro weak, wak, laliman mo ingon siyang barbarian, kini nga batel, mura ko gimingaw sa kong uyab kay Miss Match. Paangas-angas na gimingaw. Nagets ni mo ang issue? Pag maigo ka sa kong kinumo, tangina, I hit you. Pero seryoso, sa flip-top same shit, imong kapalpakan ray ni tatak, nisikat tungod sa Pope, Eagle, Miracle, mauray highlights sa ning banga. Ya proud pa kas imong mistakes, but that isn't cool. Imong mga highlights, puro bloopers, murag shocking na fool. Pero ginadawat na lang niya, so don't expect something different. Kay kapaluman siyang mga jud siya o mo reflect kung sa ratings. Di jud niya kaya mo improve, so we accept criticism. Di na lang mo take offense mo na defense mechanism. Pero enough about that, bye. Change topic na siguro. Storyaan na lang sa nato ang tinuod na gibiyaan ko nga grupo. Yeah. Ben, kumusta man sa shaman? Do you miss me at all? Maglibog pa ba gihapon mo ni JP of Boards? Tig-send pa ba si Climax sa GC of Bold? Kumusta na po ang inyong album? Nagipaningkamutan mo na masolid. Hapit na? Ulul, hapit na magupat ka tuig. Kay sukad na hawak ka sa shaman, wala naman mo'y gipakita. Si KTF, si Girag ML, si Miro na maligyag isda. Way gibuhat inyong grupo nga perminimong ginabida. Murag team sa basketball niya way giapilan nga liga. Kay kamo ni Climax banog boards na abot na lagig flip top. Pero ang shaman way pulos kay a solo artist mo ni sikat. Munang wa mo'y haters mga boss kay di mo relevant sa hip hop way mo biranin nyo pa o boss kay di pampun mo gina-bring up. Wa mo'y impact there is you back. Sukad na inyo ning nasugdan. Sige ra ingon nga na ay movement pero hangtod karon mo apay patulungan. Nya, kay record label nga way kanta, mga feeling na elite. Gisalikway pa jud ninyo si Dap bisag way reason man at least. Ilang igsoon sa kultura kay kalitra nga gibuhian ninyo inyong artist mauray inyong na-release. Si Dap ga-idol nimo, pero imong itraidor ayaw na lang deny sa facts. Kung gisibak ninyo si Dap, matay relax ra kay kakap. Imo nila the pen is mightier than the sword, pero parehas ra di ay katak kay mapaspada man og penis ka na. Stop behind the back! So fuck what you say! Last na nimo ni nga rampa. Giliguan na pikagsukmag, giuwanan imong parada. Di ra ni Surigao represent. Tibuok region ginaalsa, pinakagahit nga battle rapper nga nanggikan sa Karaga. Muna mo ako'y takip!
enemigo ta. Wako'y pakesi mong pag-champion. Muning MP3 nga preparado. Napiaok nagjulit-taon. Pero no excuses na ko bay. Basta padayon lang gihapon kayo. 2 weeks from now, makitaan pa ko ninyo sa ahon. Magalas para ito yung Pluma and MP3! Rapaldo Turbohectic Collection 4 Daro sa RU Restobar First battle of the night MP3 versus Ben Pluma yun ang nasa balik Usually ka battle by Judges decision 5-0 para MP3 Kaya shout out Ben Pluma by Judges Balihan na ito pala ka Yo, Lawrence, iboton ako si MP3 round 1 kay friendly fire pa lang ay wala friendly fire battle pa lang duwa puros jokes. Yatag ko na ako ni MP3 ang round 1, round 2 kay ang MP3 yapon round 3 medyo ligas kamay. MP3 all 3 round. Yo, ban, iboton ako sa MP3. Magyatag ni Pen ang round 1, kaya ito. Pero ang round 2, round 3, tawag si MP3 sa round 3, klaro. Sa round 2, klaro kay MP3. Sa round 3, gamay rin ang labaw, pero MP3 ito. Yo, ito ay yata MP3 1, 2, niya campaign ng round 3. Mas nagkakimiker si MP3 ko. Yo, climax, klaro man, MP3. Herb. Bakong gigote ay kasi MP3 kita naman nga although punch counts din lang duwa is like mag yun, mag-atmar. However, ang MP3 lang yun nga rebattles and then nabawi pa niya sa round 3. Grabe kayo solido by idol kasi lang duwa, so I'll go with MP3 2 and 3 but round 1 is for Ben Pluma. Thank you.